Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusas sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mayang buntag mga igsoon ko diha kang Kristo. Nining santos nga misa iapil nato sa atong mga pangaliya, ang mga intensyon sa atong Santo Papa, sa pagbag-o sa mga makasasala, sa kalinaw sa tibuok kalibutan, ug para sa tanan nga mga kalag sa purgatorio, ug sa tanan nga mga intensyon nga gihalad sa Basilika ni Santo Niño. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isulit ko ang aking kasalanan, sa walang libot, isipin ko sa iyong dapat, kinigalaon, isalit lamang sa dayo mo. Pagkaharap ang aking kasalanan, ulang kaluwasan, nga kung ipaabot, ipakalaon ko. Kaluyan na unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahirasan. Pagdating sa iyong mga tao, tingin sa yutan. Diyos dahil Hari Diyos samahan, magagagawin sa tanan. Nagsipakarikanimo, nagadasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungkol sa imo, himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahirasan. Ginoong Hesukristo, tuntungan na saan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, na nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw na galing kung sa tuo, sa Amahan, gawadan ang aong pangabuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahirasan, na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang ang lapitan natin, O Hesukristo.
Espiritu Santo. Sa himaya sa Diyos Ama. Amen, amen, amen. Magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilhon unta namo nga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang nga tawhanon, ug simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sayang pagkabata, himuwa nga masunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangupsaw sa kabata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga sadalang sa mga mapaabsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyo karyoban kanimog sa Espiritu Santo. Dios nga usahang tut sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bisan pa, kun ang mga agalon nila, mga magtotoo sama kanila, angay gihapon silang magtahod. Angay pagani nga mudugang pakamaayo ang ilang pag-alagad, kay ang makapahimulos sa ilang pag-alagad, mga magtotoo raman usab nga ilang gihigugma. Itudlo og iwali kining mga butanga, ang magtudlo og laing pagtulunan inay nga muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo og sa atong tinuhuan, nagpasigarbo pag-ayo og walay alamag. Kikabuangan niya ang pakiglantugi og pakiglalis mahitungod sa mga pulong, ug musangpot kini sa kasina, pagkabahin-bahin, pagbugal-bugal, dautan nga mga katahap, ug walay hunong nga panaglalis sa mga tao nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Naghuna-huna sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinuon ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tao kun siya kontento lamang sa anaa kaniya. Unsa bay atong dala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan? Wala. Ug unsa may atong madala inig kamatay nato? Wala usab. Busa angay kitang makontento kun makakaon o makabisti. Apan, kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon o malitag sa daghang mga binuang o makadaot nga mga tinguha nga makayudyud sa tao ngadto sa kapildihan o kalaglagan. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo o nahiagom sa daghang mga kagulanan. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, likayi kining tanan, paningkamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo at tubangan sa daghang
mga saksi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mula ng mga kabos sa Espiritu, kailang gingharian sa langit. Mula ng mga kabos sa Espiritu, kailang gingharian sa langit. Nganong mahadlok man ako sa daotang mga adlaw, di hangang mga dautan magalibot kanako. Nagasalig sila sa ilang kadato. Ang kamahumugaway sa ilang bandi, mao ang ilang garbo. Mula ng mga kabos sa Espiritu, kailang gingharian sa langit. Apan dili gayud makaluwas sa iyang kaugalingong mga tawo, ni makabayad sa iyang kaugalingong lukat ngadto sa Dios. Dakura kayo ang bili aron maluwas ang iyang kinabuhi. Dili gayud siya makabaton sa igo aron mabuhi siya kanunay, ug dili makakita og kalaglagan. Sa Espiritu, kailang gingharian sa langit. Ayaw kahadlo ko ng usa ka tawo, madato na. Di hangang bahandi sa iyang balay, madako na. Kay ni kamatay niya, wala siya'y madala ni ini. Ang iyang bahandi, dili mo sunod niyang agto sa lubnganan. Sa Espiritu, kailang gingharian sa langit. Bisan sa buhi pa siya, nag-isip siya sa iyang kaugalingon nga bulahan. Daygon ikaw nila tungod sa imong pagkapalaran. Apan mo tipon siya sa pundok sa iyang mga katigulangan. Nga dili gayud makakita sa kahayag. Sa Espiritu, kailang gingharian sa langit. Dayganiho ang Ginoo, isang yaw ang iyang mga buhay. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo.
Manasab kanimo Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, Ginoo. Wala madugay, miadto si Jesus sa kalungsuran o sa kabalangayan, nagwali sa maayong balita, mahitungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha katinunan ug pipila sa mga babayi nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginadlang Magdalena, nga gikan kaniya gipagula ang 7 kayawa. Si Juana, ang asawa ni Kusa, nga opisyal ni Herodes. Si Susana, ug kapid-an pang mga babayi nga mitabang kang Jesus sa iyang mga tinunan ug sa iyang mga tinunan pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Kinsa ang babayi nga imong giisip inspirasyon ug nakapadasig nimo sa imong kinabuhi? Siguro, ang uban kanato ang atong mga inahan, first and foremost. May uban nga usa sa iyang mga iyaan. May uban man nga ang iyang lola no sama nako no kay ang akong pagkapari no gina-consider nako no nga tungod sa ako ang lola no nga maugyod ang magdala nako sa simbahan no og every Sunday og magtudlo sa ako ang mga pangamuyo. Siguro ang uban kanato usa sa atong kaniadto no nga maestra or uban atong igsuon o atong higala. Mga igsuon, kung atong tan-awon o pamalandungan ang atong kinabuhi, makita gyud nato nga adunay dakong papel ang usa ka babayi sa atong pagtubo, sa atong pagkakat-on, ug sa atong pagtuo. Of course, nailhan gyud nato nga katong mga numero 1 no nga mag-amuma, mag-ampo ug magsakripisyo alang sa atong pamilya or alang kanato, mao kasagaran ang atong mga inahan. Sa ebanghelyo karon atong nadungog nga adunay usab dako kaayong papel ang mga kababaihan sa mga ministeryo ni Kristo no in His ministry, in Jesus' ministry. Wala lang sila naminaw, apan uban sila kang Jesus sa iyang pagpanudlo. Ilang gisuportahan si Jesus ug ang mga apostoles gamit ang ilang kaugalingong kabtangan, no, mga katigayunan. Klaro kaayo nga kabahin gyud sila sa misyon ni Jesus. Ug diri nato makita mga igsuon nga ang misyon sa Ginoo dili siya exclusive lang. No, for Jesus ay ang mga apostoles, but it is inclusive. No, kay katong gusto nga musunod kang Kristo, katong gusto nga musunod sa iyang mga lakang, no, sa iyang misyon, pwede gayud makauban no og magserbisyo. Gitaluwag sila no kining mga babayi, gitawag sila ni San Lucas no nga mga babayi nga giayon ni Jesus sama ni Maria Magdalena no nga ginpahawaan og 7 kayawa, si Juana asawa ni Kusa ug daghan pa. But of course, my dear friends, we all know no nga apan labaw sa tanan walay lain nga babayi nga labing duol
sa kinabuhi ni Jesus gawas kang Maria, ang mahal nga birhen. Sukad pa sa pagpanamkon hangtod sa kamatayon ni Jesus sa krus, anaas si Maria. Ug siya muingon gyud always no nga yes, no nga nadungog after niya madungog ang plano sa Ginoo. So bisan og lisod misalig siya no kining mga babayi. Miduyog sila ug mituo kang Jesus. Timely kag anindot, no? Maanindot ang atong unang pagbasa. Nganuman, gitudluan kita nga dapat mas pilion nato ang maayong buhat, pamatasan, katarong, labaw sa mga material nga bagay, sama ang kwarta. Evil ba if we possess money? Dautan ba kung ana atay kwarta? Dili. No? Pero niingon no? Sa unang pagbasa nga kun dako ang imong pagmahal sa kwarta, no? This is very dangerous. Kay mahimo siyang source of all evil sa imong kinabuhi. Tan-awa ang nahitabo karon sa ato ang gobyerno. Because of that great love for money, mas gipili sa uban nga magbuhat og dautan instead of giving their service to the poor, sa mga kapwa nila Pilipino. Sakit, di ba? Kay dili man na ilang kwarta. Kwarta man na natong tanan. We have contribution. Di ba? May mga taxes tayo. Pero what is happening to our taxes? So kamo na judge, no, mga igsoon ko diat kang Kristo. Again, no, it's not evil to possess money, no, or makaangkon ta kay kinahanglan man na nato sa tuwang kinabuhi. Pero kung mas gipili nimo ang kwarta labaw sa imong kalag o sa imong silingan, that is evil. That is evil. Og ang gipanudlo no sa atong Ginoo sa unang pagbasa nga atong nadunggan, makita nato sa atong gospel no kung paano gigamit niadtong mga babayi ang ilang kabtangan, ang ilang kwarta, ang ilang presensya, ang ilang oras, ang ilang talento. Mauna no nagiilang gihalad no sa mga ministeryo ni Kristo. Nitabang sila sa mga ministeryo ni Kristo. Ug sa atong simbahan, tan-awa kinsa man diyang kadaghanan, babae o lalaki? Mas daghan lalaki no? O sa atong mga kolektora, we have also kanang mga lay minister, sa atong mga lectors. But most of the time, makita nato nga grabe ang girl power sa simbahan. Mas daghan no ang naga-serbisyo ng mga babayi sa tuwang simbahan. Ug sila naghatag man sang ilang panahon, sa ilang kabtangan ug sa ilang talento no, para sa kahimayaan sa Dios ug para sa simbahan. Busa karon mga igsuon, atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Asa ta sa atong pag-alagad sa Dios. No? Paano nato gigamit ang atong mga kabtangan in relation to the mission of
the Lord. Gihandom ra ba nato nga padaghanon lang, no? Ang mga kabtangan nga may anaata, o gihandom man nato nga kini atong ipaambit ug ihatag sa uban. So ang Ginoo karong adlaw nagpahinumdum kanatong tanan nga dapat kita mughatag sang aton kaugalingon sa atong oras, and even the very little thing, no, that we can give for the mission of Christ, for the mission of the church. Ug aton man pangutan-on ang atong kaugalingon, gipasalamatan ba nato ang mga kababaihan, no, nga nakatampo ug nakatabang sa atong pagtuo, sa simbahan, sa atong pamilya, ug sa atong komunidad? I think today is the best day. While reflecting on our gospel, mangita ta og higayon karong adlaw nga pasalamatan ang mga babayi sa atong kinabuhi. Ang atong mga inahan, o kung ikaw minyo, lalaki, ang imong asawa, ang imong igsuon, ang imong maestra, kauban nimo sa simbahan, ug ingna sila, salamat sa imong pagtuo, salamat sa imong sakripisyo. Kay sama sa gibuhat sa mga babayi kang Jesus, ang ilang presensya dili lang tabang, kundili tinuod nga ministeryo. So mga igsuon, especially sa mga batan-on dinhi, ayaw kalimot sa pag-text o pagtawag sa imong mama karon. Ingna, ma, salamat, gihigugma tika. Amen. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Palihog manindog. Puno sa paglaom ug pagsalig, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan. Moingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan padayong motubo og mahimong timailhan sa hostisya, sa gugma ug sa kamatuoran dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga isip katilingban ug maro nato ang atong kinabuhi sa pagtuo ug matag adlaw, pangitao nato ang Dios bisan diha sa atong mga kalisdanan ug mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga kabataan motubo diha sa mga paagi sa grasya ug mohingkod ngadto sa pagkinabuhi sama kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton malig-on diha sa ilang pagtuo, pinaagi sa paghiusa nila sa ilang mga pag-antos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, mag-ani sa mga bunga sa kalinaw ug sa kalipay didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Sa hilom diha sa atong kasing-kasing, atong ihalad sa Dios ang atong individual nga mga pangaliya.
Muingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo, palangit kami. Langit no nga Amahan, tabagi kami nga makasabot sa kahinungdanon sa panahon nga kami nagkinabuhi. Abliha ang among mga kasing-kasing alang sa imong pulong. Ingon kanunay kaming magmabungahon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa gidawang sakripisyo gikan sa imong mga kabut, alang sa pagdayeg ang imaya sa iyang ngalan, ano sa mga kapuslalas tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa mga Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo, himo nga kining sakripisyo din kami, makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasigulik kanamo nganha kanimo sa hingpit, kini among gipangayo pinagi sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, maanasa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, ibayaw natin sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong magkaroon. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tawo mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita, ug busa nagadasig kami sa pagigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanban, si Kristo umaligdan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga manginghimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, uban ni Jose among obispong tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, kay San Alfonso de Orozco ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagawom nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manangharian, ang yakun, ang himaya,
Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibos sa imong kapuputon, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Panasab kani. Mga igsoon, ipakita ta ang pag-inigsoonay. Panagdali. Pudar sa Diyos na nangawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluloy ka, manluloy ka, kanahan mo. Pudar sa Diyos na nangawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluloy ka, manluloy ka, kanahan mo. Pudar sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalibutan. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ay magalawat kanimo, habang ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mga mahal, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among mga kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtumo sa panuigon kaalam o grasya, ug masayod nga makapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinagin ni Kristo among Ginoo. Katilingbanong pangalia, ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami, ug sudunga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo, aron imong tabangan. Agaga kami sa imong kinaadman, tuloy kami pinaagi sa imong kamatuuran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom.
Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila, tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maumong pagbuot, subay sa imong nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa imong kaugalibgon, da sa mga bentayon nga kaligdong, pagdaog sa kahapok, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghok, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuha kami nga kami kanadlanon diha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailobon diha sa pagsulay, mapaubsanon diha sa maayong kapalaran. Tuluy kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga buduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malungsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og among ulo og mga kamot dili na makabuhat og kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisokamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktog ug agihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami maghigugma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinahagan ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, nagapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubon nga kasing-kasing. Himua nga ang imong mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumong nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan o kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata,
Pamatia nga mo mga pagampo ug ipadala ka namo ang kalipay ug hinabang aron kami magdaig kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kani. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa lakaw sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!